Ya, operation ni hindi ko ha. Kana? I-asa gamay rin para malay. Tangtanga sa natin. Dah kali. Dah. Ada pilang isa. Napulihan lagi pa ako kada ko. Yalan gamay. Saka gamay na nasa Sakat. Tanga. Sipit. Ganda ni kuan. Ya, pohon. Sudah mana? Spherical guys. Spherical. Sa likod. Alikod. Atau ni. Kana? Balik. Ini kau ni. Mana tu ni? Tanga. Ang dalam. Ang makita ang original siya. Ato nyo makita ang original niya. Nailak ato. Ang kinuha na ganyan maratang ang vertical to. Kung dito masigok sa original. Dito. Ini tantangan. Masulayan ang ito na ako pinilitin. Namun, hindi na ito. Pero kita sigok na kita din. Sama ini. Tulak. Kita nang manila ka rin. Ika tumutol sa tangtang. Doon ni Sa table. Wala pa. Wah, kaya na ilagay nyo na. Isip ko nang gamit rin pa eh. Hindi na mo, patang-tang ko ng motor kaya kung may idea kung saan Ayaw ko yan sa kay Bukat naman na. Basig mahagong ba? Kaya ko ubos mo na sa mga. Okay, great. Yes. makita ninyo ng brake shoe diya na maudin ng sistema diya sa road. Kaya mo ilak eh. Na ayaw ba nga kwadra ka ng belt? Mas maot ang itong belt is ang anak. Kung ang belt po na maputol, sige ko yung nakanon niya ba? Saka madamit, ikaw madamit kung makaon siya dito sa puli. Ba't kaya na? Ayaw ko dito. So kana siya, mas lamig na siya kaya kung mahilis na brake pad or brake shoe, Hindi na makatayo. kung may bawa na yung hinay na ang revolusyon, ilisan na siya. Meron nga 60%. Kaya nagkakap na yung po, isa ko na. Pati dugo. Wait pa yung washer brake, wag mo siya. Ikaw harus tahu. Sudah didayin siguro yan. Wala exercise na mo bro. Nah, Asib, dua kay partner do. Kami duang amoy partner. Kami duang amoy. Tadi mo usab na sir. Kapag kami sunod na eh. Sige malo ganing si Valoria. Dugay mas Deb. Kamalo ni Pule. Hanap. Ingin makan kay klase. Semuras ni. Oy, tak ba. Ingin ka na kay klase. Dara na, bawa ni kalino ka. Aray. Oh. Ilan mo so na. Hindi mo sila pre. Na. Yan eh, ang senaryo na daot kani. Daot ng biri. Muna yung alidaan. Mo na ba? Alas 10:40 ka. Ada ina siya nakita pero kon. Kaya amo nagingnan kami. Ay na siya tutro. Nara. Ay gara-gara dia ada dia ka perform ron. Nah, hindi na siya balance. Hindi na naman siya matuyok. Hindi na matuyok mo. To. Di ba? Una, gusto din nga nagkom nang Umana Rio. Ano na, balance na tulo. Gusto ka kasi man. Oo, lumaw niya. Muna yung magdang. Hindi mo sila na. Di sa kumuyong sa una. Anak, pagkaon na anak. Pwede niya lagi balik lang. Para mahuman tani. Balik. Ingon mo na ni Mr. Valoria. Sila yung saon. Yan. Sakto, pre? Ispati. Oh, sakto na. Ispati ganun matulong tumbol. Kung sa lunes. Kami maganda una sa. Dani. Manjo lang sila sa kono. Ito na na partner. Kita
Kita sunod nila. Para makamanda ka sa sunod. Wa pa ka bro. Pero may kung magkuha na ni, kasi niya. Sila. Kamu ba yung una bro? Kapon ka na. Ako ba yun? Kaya ron ibaw sila. Kamu yung kinaunahan? Ito. Ito paliw. Amin. What time? Maglisod kang tangtangan ng one lap. Kung muluag na, kaya na ka mo. Uday. Balik. Matango na muna usap ko. Okay. Iligluag na. Muluag na, tangtangon yun ng tools. Sa ako, ano to? Ayun ang rabil. Ito kay magguba sa ng rabil. So, yung ina. Bawal ko. Hindi, para ko. Ahagi ko dito. Bawal. Hindi ka ito. Ahagi ko. Kung ano yung kaluag. Yan ka niya may gravity test. Kani tangtang mo ni. Ano yung gravity? Tangtang lah. Araw ko ni makita ni. Kani? Ano yung gravity test? Nya pagtao dan ni kani dun ni marta may babaw. So, anak siya, anak. Ya, Kani balir ba ni siya? Kani Agpaluag pa anak. Nardo. Uy, hindi ka tulog ha? Anak. No. Hugot konten. Oh. Salo. Kare. Kanang ito man naman ay oring. Bawal ka na. Ayun na lang nagkuha. Ali ko. Saan? Anak, daw ni. Ay, hugot na. Hugot. Oh. Oh, sige, kuha na. Hindi na po. Dugay man sila sir. Oo, kasi naman ako, Andre. Kami magkataon na sir. Hindi mahuro lang ang tago na yun na. Okay. Ay, tidak ka malu. Tiyo ko ba? Anak. Sige. Umuk na. Di ba? Satu. Dua. Samot slide. Sama slide. Dangog hinigan. Kamu ta? Kami Nardo, sir. Oh. Amila may pares. Kamu rin, Michelle na. Kamu si Enday. Kami tulong na lang. Tag-chati si Michelle. Pwede break tulo. Sila may upat Kamila, sir. Kamila. Di anak si Amoy. Amoy. Okay. Balik. May wala kan. Ako ni gasket ah. Uring. Bilil na kaya na. Hanap yung oil lang. Kaya natawag sa ano. May uring. Yung katagin sa kumuyo ba? Kung sa'yo, last na kuha mo ko. Ano ito? Magpanay mga plates. Yabo. Ito wa dahil. 32 na ni kabuok. Nya og sa barko ko no instruction sa engineer ipabangan panganan kung hindi ka ng laundry. Sa di mabulag. Dili makabugwa o di magka-discourage ito. Kani siya lang nani number. Mo okay ra gyud ito. Bawa sa number na dito. Sa bago ko no, kinabulingan na na. Asa may number na? Sa gasolina ba? Siya. Yan. 1 2
Nasa barko, buling ko makaya ni. Pagka na pagkakari sa Ubus ka na. bus. Balik ka rin. Ito na, magpasay. Ano may buhok? Nagbubuhat mga Yung lipit may kaya. buhok, pilipot, mga dahil. Ano ba mga lipit kaya ni? Crack. Puyok ko. Balik na. Balik na. Balik ano? Sa togi, uwad ko no? Pwede na magdi tantangan na. Yayo. Yang kanan ko yang kanan plate. Kanan. Pas lang. Lagi anak. Anak. Isa-isa ka dito. Kaya sa isang hon. Ari, nanti butang number ari. Kaya mo kayo naman dito. Kung sunod, asan buwan? Ang dugay na ba? Ari, number na. 10 minutes na. Terus nga ni, sila to kabooking ni sir. Ano? 200? 100 kay kanin ya ko. Bakit tigil mo? Buling na buling na. Budget ko. Ya, hindi ko nun matarong na magsapasok. Keringan na bro. This Dada. purifier. Purifier plate. Display. Display. One. Balik. Dila ka na. Ganun lang isumi sa lap. Namang lap. Wala pilit. Okay. Ayo. Buat no. Ana gini siya? Buka lagi ke situ. Ini. So, may tawag ni. Roll. Kapo without cover. Roll cover. Isunod na siya. Sumoy na pa na. Ay, matang agwil. Laway ba, laway? Ayaw i. Adungan mo na. Iwasan na yung buko. Nanit yung buko. Okay. Ika na, isumoy yun na. Magtapo ka dito. Tanawa na, nailak ka na. Nay marag buak ka na itong kilit, tanawa, puasa. Nay ka na. Nakita ka na. O, ka na. Asa mo na mo sunong. O, ka na. Sino. O. Sumoy na yun. Sumoy na yun. Lahat na yun. Matik ang kumano. Kabali din na bro. Kabali ang yung hugot. Balik. Pas angaran sa bisip. Ay, kuat. Tara. Sige, kasama. Tama to. Nawilan mo kasi. Okay. Sige na kung isumo yan. Wala. Kaya nang balance na siya. Pwede na mo di mag-perform pre. Pwede na mo mag-perform. Di ka gawin mo. Kan dana. Apo dira. Hindi. Ayaw na nang iuli itong motor. Sila na nag-uli. Dali. Ano yung level yan? Hindi, uli na nato para makapakuha. Kaya may main. Kaya may main. Kana mo yung main purpose yun ninyo. Ah. Sudah. Yung kaya ko rin. Bilin. Ito ba eh? Sumoy pa na.
Hindi ko na to. Oh, anak. Okay, so ito na dito. Okay, sumbiyan. Ayaw mo eh. Ah, nga na, di patuyok niyo. Bali no? Okay na eh. Ay, stopper ayaw. Counter ang tuyok. Yan na yun. Sigari ko. Ayan, yan. O, kami. Ayaw, may. O, picture rin, may. Gloves.